Ang Barangay Bacolod ang nakakuha sa ikatulo nga pwesto sa gipahigayon nga kompetisyon nga Cleanliness and Orderly Barangay. Di nakadawat sila og premyo nga 200,000 pesos nga gideclare niadto nakalabay nga pagsaulog sa ika-76 charter anniversary ning siyudad sa Osamis atol sa Pirangat Festival. Sa interview sa DXDD News Team ni Barangay Kapitan Dionisio Ditalia sa Barangay Bacolod, matud pa niya nga wa siya magdahom nga makuha nila ang ikatulo nga pwesto. Yang gisaysay nga naminaw lang siya sa gipaabot ni Mayor Indy ngadto kanila atol sa ilang meeting. Og nakita usab niya ang mga barangay kapitan nga mga karaan nga dasig mi participate sa programa ni Mayor Indy, hinungdan nga mi participate usab siya sa maong programa. Usa sa iyang gikabalakan sa iyang barangay ang basura tungod kay naglisod siya og disiplina sa katawan ug gani miabot pa ang higayon nga duna siya gikasuhan. Well, kay ang nahitabo gyud dinhi na-elect man ko atong election dito sa barangay. Tapos nagmeeting, gipatawag mo yung mga new elected barangay captain, mo to nga gipaabot po ni Mayor nga ang maong programa day nga Most Cleanliness and Orderly Barangay dugay na gihimo ni Mayor nga gahimo man gay og premyo nga 1,300,000 og 200, no? Mauna nga ako naminaw lang ko kay iya pong iyaman yon gi-acknowledge po tong ubang mga barangay nga naana sa mga 70%, no, naana sa mga 60%. Mo to nga ako akong paminaw po nakita na ko po ng ubang mga barangay nga participate po limpyo gyud. Mo to nainganyo ko nga murag na dasig po ko sa ubang mga barangay nga atong mga panahon ng mga karaang kapitan nga participate sa panawagan ni Mayor. Motong ako po na habol lang to ako habol lang yun nga tawag ko makaapas lang ko ang ako wala ko mag-after nga nag-akuan ko sa premyo. Ang ako lang yun tungod sa ato ang maabtikon nga Mayor nga mura sa gusto yung kalimpyo ba. Motong gauna yung ko sa kalimpyo sa barangay kay ang basura po dito sa kuha walay proper segregation, nagproblema ko. So may kabalakan mo? May kabalakan ako. Then tapos, ang usapod, nagsige naman monitor sa mga basura sa barangay, mo itong akong nahunaan, mas maayo akong punan. Nga ang akong mga sakop, naapoy atimanon. Gawa sa basura, naapoy bulak nga maatiman. Then medyo, kuang pa yun siya, pressure yung kayo kay ting init man god. Mamatay yun ang atong bulak. Og dili nimo bubuan, di ka mo to yun dong. Kada adlaw magbubuang akong mga CBO sa maong bulang. Si Bacolod Barangay Kapitan Dionisio Ditalia. Sa pagkakaroon ang katawhan sa Barangay Bacolod ang hinay-hinay na kini nga disiplina o kadto na ibutang ang ilang mga basura sa insaktong butanganan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.